Sa cellphone video nga kuha ni Jongski Pinales kagahapon sa buntag, makita ang dagkong liki sa kalsada sa Purok 76, Sitio Mangaal, Barangay Malabog, Paquibato District, Davao City. Daling gikordon sa mga pulis ug sundalo ang apektadong lugar. Nagkonekta sa Paquibato proper ug Kalinan District ang nadanyos nga kalsada nga hangtod ron dili gihapon maagian sa mga motorista. Sa rapid assessment sa Davao City Disaster Risk Reduction and Management Office, 5 ka mga balay ang nadanyos. Swerteng walay natalang na angin sa insidente. Padayong naghimo og assessment ang CDRRMO. Dunay koordinasyon ang City Disaster sa City Engineers Office ug DPWH 11. Base sa atong initial findings kay ongoing command investigation o observation sa mga lugar sa karon, ground movement ang posibleng rason kung ano to nahimo. Kay ang lugar, according sa ito ang information na nakuha, dunay fault line. Padayong giobserbahan sa DPWH ang lugar. Sa karon dili pa ta makasulti kung kano sa nato mapagihan, no? Kay like I said, gina-observe pa nato for basin na pa ground movement na mahita po. So any intervention that we will do kung halimbawa will be futile kung padayon gihapon ang paglihok sa yuta. Giabisuhan ng mga motorista gikan Panabo City padulong sa Kalinan, Davao City nga mogamit una og alternatibong dalan ug gihangyo ang pagsabot sa publiko. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.